Ngayon ang utana ba o ka ng ako ko yung madato. Hadlok ba ko ko? Na! Di ko mahadlok madato ba? What? Kaysa akong kapobre, bisag ni aning pobre ra ko, daghan ako kayag na pundar sa akong pagkapobre. Kapundar na ko mga gamit na nakoy balay nga amakan. Kapundar na ko ka ng mga pala na ako ko inigo. Pundar na ko ana mga nigo, losong. Pero mukalit ako kadato, di ko mahadlok ana kay so mga may atong kapalaran magihatag sa Ginoo nga madato ta kalit ka dato no bankrupt ta sa tong kapobre ko mahadlok ka na kay naanad naman ko sa pagkahayahay. Stop it. Naanad naman ko ng patawhay daan mo nang di na ko mahadlok madato bahalag magantos sa pasana ng tagsakasakong kwarta di ko mahadlok ka na kinaanad ako ana antuso na lang nako kung madato ko saon man na nato nga mo nagihatag sa Ginoo. Di ko mahadlok ka na eh. Oh my God! Wow! Grabe. Kung maugi kapalaran, antuso na lang na. Kung saan man. Madato ta, wala na to. Gipangandoy sa Ginoo nga madato ta. Kay sa atong pagkapobre. Gago! Ayahay naman ta kay tas itong pagkapobre. Kung saan man nga, niya na madato ta. Puta brad, ganun ka kayo! Dawaton na lang ako ng pagkadato diya. Kaya na nako kayo na. Total. Anad ako ana. Kanang sige gihap-ihap og kwarta kada adlaw. Akong kamot na. Ako bala na naginihapan ng mga sinsilyo kanang mga papel. Mo nang anad na kay ko sa pagkadato. Sige ako patawhay. Dire magsuri-suri ra gani ko ni ako ron sa Boulevard oh. Lami kay akong paminaw dire sa Boulevard. Suri-suri. Mara man akong trabaho ko, sige ra suroy-suroy. Tawhay kay ko inaanad ko sa katawhay mo nang di na ko mahadlok ug madato ko. Anad kay ko anang mga niana ba. Kanang mga kaon-kaon sa Jollibee, antuso na lang nako na. Mo na akong madato ko, sige lang ko kaon dia sa Jollibee, antuso na nako na kanang mga social nga mga seafood nga mga restaurant. Ako na lang ginangantoson kay usang mao gini kapalaran nga madato ko. So weird. Okay naman ta kaya ko sa kung kapobre kaning akong mga sudan, mga lamian kay nga mga bulat ba o kaning mga utan nga lami kay ba. Mo ni akong paborito niya. Unsa mga madato na lang gyud ko. Kaugma makalit ra ko kadato. Saan nato? Antos gid ta. Bumista. Antos lang tagihapi-hapan ng kwarta kada adlaw. Kasi kung di ko Gwapo kay mga gamit, palit na lang tag mga gwapo kay mga gamit o kanang mga branded kay ba, branded mga sapatos, karsones, mga sinina diha mga branded. Antuso lang nako na sa mga may kapalaran gyud nato nga madato ta. Gago! Din nako na ano kapalibaran. Mo nagihatag sa Ginoo. Antos lang kita ni. So weird. Manalagin kayong salamat. Kontento nanda ko sa kong pagkapobre pero sa ano, antuso na lang yun.